Yo, what's up mga ka-Your Boy, Vince Tito Original. Welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel, Vince Tito Original. And pag-i-click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Karon mga karig, na kami karon sa Wiges para mag-vlog na sad. Kauban ako karon si Cards, ang videographer ko ngayon. Siyempre na ako'y kauban nga duha ka buok, si Rusty og si Budoy. So karon mga karig kay maghimo na pud may og video nga ri. Video nga way klaro, di ba Cards? Way klaro Cards. So okay mga karig, sa wala pa jud nakaila ni Cards Photography, wag mong kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, Cards MTV Vlog, sa Facebook page, Cards Photography. At syempre, wag niyo kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, Vince Tito Original, and pa-click ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Okay? Dili na to dugayon kay mag-start na ta kay Cards nagdali. Okay? Let's go. Okay mga karig, natay nakitaan karon nga amiga. So karon kining di ba karon kay kuan man 25 Pasko man karon. So karong karong bagong tuig kinsa imong kauban? Pamilya or imong uyab? Wala ko uyab ka ng kuan na miga igagaw. Kung na kay uyab, asay nindot ipabuto sa sud or sa gawas? Sa gawas. Ganong sa gawas man. Kay mabuntis niya. Charot. Kay kanan lang nindot ra siya kay init lang. Buti sa sulod kay init. Ay, Bita mas nindot ang sud kay nindot nga kanang dili na mo biya ang laki nimo kay nana mo kay anak. Di ba? Yo, what's up mga Your Boy? So naanapod tayo na interview mga karig. Kinsay pangalan nimo? Taga-asa ka? Taga Konsolasyon. Taga Konsolasyon na ka. So nakoy pangutanan nimo okay ra? Oh. Asay nindot ipabuto karong bagong tuig? Sa lodge. Ganon sa lodge ba nga na may balay? Pwede na nindot man kay aircon niya. Di wala kay isturbo. Sakit ka na, ka lami. Kasagit ka niya, lami. So makasagit og lami mga karig. Likon mga karig, asa ganay ka asa nindot ipabuto karong bagong tuig? Sakto naman to. Depende rin sa buto. Ha? Ay, ito ba ganun? Dadalan mo. Ewa. Naman dito ko pala. Hindi ka tuloy ito Okay, wala. Okay. Amot lang, sa gamalo. Okay, nakoy pangutanan nimo, di ba? Pasko man ron. Nya sunod karong bagong tuig, asa nindot ipabuto sa sud or sa gawas? Sa sud. Hindi. Sa, amot lang niya. Ganon sa sud man. O, sa gamalo. Okay mga karig, namuwa na siya mga karig, naanapod tayo pangutanon mga karig. So, kinsay pangalan mo? Angel. Isa? Angel. Taga-asa ka? Taga Hagobiao. Oo, taga-Hagobiao ka. So, karon mga karig, natay pangutanan niya. Nakayuyab or wa? Na. Karong bagong tuig, asay nindot ipabuto sa sud or sa gawas? Both. Ganong both man, dapat imo dyan ang pilian. Sa sud. Ganon sa sud man. Nindot na. Sa sud jud. Mas nindot jud isod sa. From the north. Layo ka ba ko nimo good? Layo kayo pero duol ako ninyo. Kining. Okay, nakoy pangutanan nimo nga question. So, nakayuyab ka ron wala? Been single for 9 months already. Anong busy mo ka? Busy sa work and then ako priorities my mom and my dogs. Okay. So, okay. Nakoy pangutanan nimo karong umaabot nga bagong tuig, asay nindot ipabuto sa sud or sa gawas? I think sa gawas. Ganong sa gawas man? Because ang ako ipabuto dili man katong something awkward. Ang ako ipabuto is gugma og respeto man para sa tanan. Dili not the other way around ha, but I love the way you think guys. Okay.
Maura daw mong pangutana, Adam. Kadiyot radyo na yung pangutana. O thank you, Jud kayo. Thank you. Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone who's watching this vlog. Like and share and please follow. Thank you. O sa wala pa dyan nakailan ni Cards Photography, ayaw nyo kalimtin sa pag-follow sa iyong Facebook page, Cards Photography, sa iyong YouTube channel, Cards MTV Vlog. O okay, hanggang dito na itong video nito. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Vince Theater Original, and pakiclick ang subscribe button para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Basta na kayo gustong ipa-shoutout. Shout out ko sa mga tropa ko. Christmas cute na din, mga idol. May gustong ipa-shoutout. Wala lang yan? Ha? Wala lang. Shout out din kong lang lingaw-lingaw. Wala po. Wala kayo lang po. Okay, thank you ha. Thank you, yeah. Baby, please don't kill my vibe. Taking flights cause I'm tryna live my life. Cause I found out that you really ain't my type. Hope you're capping, you only telling me you're